Kaya karon no day galinya no. Ato na ilang pang interview no. Kuan, interview nga pangutana. Kani pangutana na to ko na si Robinson. Ako'y pangutana nimo dong ha. Nganong permanente man sakto ang mga baje? Permanente kay umay laha. Nakasaway nakakayap. Pa. Kalibay di malasa. Opo mo di kasuway. Gay. Kaya mo ni si Siam Hello guys. alias Badoy. Nakoy pangutana nimo. Mao gyapon. Nganong permanente sakto ang mga baje? Di mas lamang ko mali. Nganon di mamanggong mali. Gusto may lag tanan laki mali bisag ilahang sayop. Sakto sila. Gusto may lag kuno may lang sila sakto ba. Itong pangitaon no kung sa jay ilang mga tubag no. Sani ka tingnan mo doy? Genre? Aw Albert? Aw sani may imuha da imong opinion sa nganong permanente man sakto ang mga baje? Ang oy. Wow ka. Anga, oy murag maipit jud ko diri. Awas na ipita. I-shout out sa inyong uyab la. Sa tabro. Zero. Shout out sa mga single nga mga babae, huwag nangita mo mga uyab, bitaya lang me. Dahil ka palujo-lujo na ito na ito pangutanon eh. Dali ba? Ara bata. Di ko relate ang mga sinasabi niya. Sana nagkatuto? Sunod-sunod ta? Ini. Unsay di nimo magkalimtan sa imong ex. Unsay mga kanang inyong kaagi nga di nimo makalimtan. Anga, oy murag maipit jud ko ni. Juan kanang katong galato-lato me. Lato-lato. Ada. Kani, guwapo. Ada, interview mo. Na naman kay asawa no? Minyo naman ka. Wala nang kulukoy ko. Unsa may kanang unsa may imong ikasulti nga kining mga baje karon kay kuan man murag ilang tan-aw permanente man silang sakto. Mano sige may sakto. Magningutan ako nimo nganong permanente man lang sakto. Magasunod-sunod mga lalaki ra. Magasunod mga lagi. Di man bukan way anak-anak. May anak. Ayaw na mga veterano. Sana man di ka pa nanaon og kanang mo sopa ka? De. Pero mga tinarong pulis ka. Mapag-ira gamay hajang lahos. Kakusa. Dapat ko bola na pa kay nauyab sa una, na po kay mga laing baje nauyab sa una. Ako matedagahan. Unsa may inyong mga kaagi sa una nga di nimo makalimtan? Yung anak-anak. Katong anak-anak. Maramado na. Anak-anak kasi mo anak-anak. Unsa may nga atong bajiha? Si Jubilen. Apelido. Jubilen. Basta kay Jubilen. Basta kay Jubilen. Apoy Irene Padilla po, apelyido. Irene Padilla. Lato-lato mo to. Basta nagkadungog ko sa man. Dili lato. Bakit ay may vlog? Lag na. Taga Sultan Kudarat, Irene Padilla taga Sultan Kudarat. Shout out ba? Shout out. Shout out nga Irene Padilla taga Sultan Kudarat o si Bisaya na? si Jobe nga taga Digos, Padada, Davao City. Kung nakadungog ka man, pila nambok kay mong anak, awa, pati mo pila ka po, no? Pila ka po, no? Naimuha to, naimuha. Naimo mo dito? Bisa ba, may ipon mo nga ito. Lain, bata mo kay, mga pinuglayan.
Pagkabuntis, sibat ka. Uli ko buhol kita ko si ka, ano? Ada rin eh. Yan na po dahil laing pangutano, no? Apo, kinakusgang apo ni nung sisoy. Si Sindo. Oh, Sindo. Ya si Rene. Rene Gado alias, ano say alias ni Modong? Tanah ko ni Modong. Ayo si duko ni. Ato bang sa ba? Unsay? Ato bang sa ba kay nakoy pangutana nimo? Nano kay asawa no? Kujog ini. Ah. Unsa may di nimo aw nganong permanente man sakto imong asawa? Sakto kay lami man. Na bukay uyab sa una na lain no. Ha? Unsa may inyong mga kaagi nga mga happy moments ba sa imong uyab nga di nimo makalimtan? Secret. Nada. Pumantalo. Eh, gumagtitit talo. Dukas pinabuhat. Di utarong foto magdawara. Kini kay Minjo na ne atong pangutan-on eh. Interview ni face to face. Boss. Nakoy pangutana nimo gamay ra. Okay. Na Minjo naman kano. Unsa nganong permanente man sakto ang mga baje? Sakto ko ba, Je? Oh. Permitting sakto ah. Oh. Nganong permanente sakto man ang mga baje? Yan ka ha. Tao, pero na sa. Bog ngano na sila. Lisod tubago na. Ara liso kay. Permanente sakto ang budget. Bilang sayop sakto gapon sila. Sakto. Bilang sayop sila sakto gapon. Bisag sayo. Sakto gyud sila. Amo na mga post nga mo na ang budget ko mo sakto. Minsan ang comment. Kasi ko di ba? Limot ka. Unsa may napo kay daghang nauyab sa una na? Daghan. Unsa may imong inyong mga kaagi sa imong mga uyab sa una nga di nimo makalimtan? Ang kage sa oyop sa orang nga di makalimtan. Lagay kalimtan. Kanang mga jaming. Jaming. Parang may Lips naamoy ako kinagma. hindi maganda. Kising ginagma. Gising ginagmay. Taman ra kising. Tama na kising. Why, iwas. Way lapot. Lato. Lain na. Delikado. Kana. Lingyo mampot sila. Okay, karon arto na pong pangatanon si Iski no. Atong bagong Iski chairman sa Hanlod Batuan Bohol. Iski. Na kay uyab no. Pero nakasaway ka uyab. Nganong permanente man sakto ang mga baje imong uyab? Kay girl is always right man. Girl is always right eh. Dapat ate sa akin na may pumunta na. Unsa may injong mga kaagi sa imong uyab nga di nimo makalimtan? Yay. Kita na magdali sa diyo. Lato. Demo. Ha? Demo. Kanang mga happy moments ba mga Sweet. sweet. Dala sa reg, nay vlog are. Mga hag ginagmay. Demo Paul. Jamoy hag ay. Mura ra sweet ginagmay di ay. Sweet. Holding hands. Tingnan. Kan na. Sakto pa po kay bata pa po no. Kini si Boy Tabako. Atong pangutan na ni Boy Tabako. Lakaw siya. Okay mga kakulukoy. Mangita ko kinsa interviewon ari sa dagat no. Dahil mga laki ari kapadaplin-daplin aw ning interviewon. Ari ko mag-una ni unsay ngalan ni Madong? Ay, tawagan lang ko niyong tulong.
Dudong Migo. Nakoy pangutana nimo ha. Sa Kanang- mga puta na ng bulan ng Kolokoy eh. Nganong permanente man sakto ang mga bae? Ay, pero minti na nila. Sakto kay duha mong ibaba nila, God. Oy. Na kay uyab karon no. Ay na kayo, oy. Unsa may unsa may mga panghitabo or mga happy moments nga di nimo makalimtan sa imong uyab? Ay, kataging nagdiyan-duyan, sa lantay ba? Maura basig na pa ikapuno mo. Awas natin kung ni Mr. Almidora, no? Ang gwapo kayo. Isa to imong uyab kay Shout out. Awas natin sa kong kwalya, sa kong mga kauyaban. ang mga kauyaban. Asa man bugard? Dia bugard. Ay, hilig siya diyan. Ano sa? Nakoy pangutana nimo ha. Tubaga. Bantay din mo tubagon. Nganong na makayab no. Nganong permanente man sakto ang mga baje. Wow. Say pau. Tarog tubag kay kadungog ka ba sa mga yaman eh. Opo yun ah. Say mo. Ha? Pero may sakto. Mawila. Tarog tubag pa. Basig na pa kayo mga ikatubag lain. Na kay nauyab lain sa una gawas ni hingan imong uyab karon. I-shout out. Idlen makabudbod. Na kay uyab sa una no imong ex. Damo dai. Tabe kada tayo atong gipamisitahan sa una. Katong imong ex, unsa may inyong mga kaagi nga dili nimo makalimtan? Ano mga happy moments ba? Unsa man? Tarang galaglag. Galaglag dis aman. Kinahanglan detalyado ta ini kay makadungog imong uyab karon. Karon ato na pong pangutanon si PG Bots. Ha? Waka uyab dai, waka kasabay ko uyab. Sige. Ay. Kare si. Unsa may uyab nimo? Bayad imong uyab. Ada si Jumare dah. Mare. Nakoy pangutanan nimo tapat. Daghan nagkagnasuyan nga uyab no. Kadaghan na. Okay, pangutana ko nimo ha. Ay, labi na ang bahin sa imong asawa karon nganong permanente man sakto ang mga baje. Sige mo katawa. Loading. Pagkunan na sa nganong permanente man sakto ang mga baje. Harap na nila, kami sakto sila. Watay kadagaan. Watay ka na. Kanunay mo na sila daog. Ha? Kanunay nila daog. Kanon na iladog day? Nay. Ibis kay tatay sakto sila na naman. Ana pa ko lang pangutana ha. Katong sa imong mga nauyab sa una, gawas ni Ate Gamay karon. Unsa may inyong mga kaagi nga di nimo makalimutan? Aw. Kantong na Laglag. Oo. Unsa pa yung uban? Maro pa to. Marama ni boto. Marama ni tawanan eh. Maro pa to. Laglag. Raunon lang tanan na pangutanan eh. Balongkeng. Oy, shout out. I-shout out sa imong uyab karon. Shout out ni Din Magkabudbod, taga Carmen. Ita Carmen imong uyab ay. Mangutanan ko nimo. Nganong permanente man sakto ang mga baje? Permanente sakto ba eh? Permanente sakto kayo. Ang giaway. Kita pananaon. Di ta pananaon na. Kanang
Banda man permanente sila. Sila mga gadas plug. Sila kanang imong uyab karon unsa may imong injong mga kaagi na nga di nimo makalimtan. Ang siglaag. Ang banding-banding ba? Sa mo ka banding-banding. Secret. Secret day. Secret. Okay, thank you. Shout out to Frankie, Frankie Balagot. Okay, dia si Kagawad, no? Atong interviewon si Kagawad ron ay atong ipangutana gamay. Kagawad, Oy, nakoy pangutana nimo, no? unsa man? Nganong permanente man sakto ang mga baje? Aw, ug dili to perminti sakto. Kita mo sa job kay dita pa ana-ana no. Di sila sakto. Dito ba na naon? Diba? Na kay daghang nangaging nga nauyab, no? Di pod ko mali uyab. Di mo ko pala. Pero daghang na kay nauyab. Di na uyab. Unsa may imong ayo injong mga kaagi nga di nimo magkalimtan sa imong ex? Aw kadto nga mga happiness nga kami rang duha na kay bao. Ay! Salamat kayo, Gawad. Paretag tumak. Diabot si Dominador, no? Atong pangutanon si Dominador. Dali ba? Dali ba? Dominador. Malukoy diyan na po din nakita na tong pangutanon, no? Si Agaw Panoy. Against the light, man. Nakoy pangutanan mo gamay gaw. Suman daw. Kanang unsa man nganong permanente man sakto ang mga baje? Bao lagi gaw. Mutana na mo gaw. Nganong permanente man sakto ang mga baje gaw? Hindi ko katubag na imong mga bisig kayo tubon. Dapat usa. Kanang naman kay kanang sa una sa ulitapan naman kay man oyab lae, no? Imong ex. Unsa may inyong kaagi sa imong ex nga di nimo makalimtan? Wala ko experience na nga. Ano po nga ba yun? Yung gagda kay ex anda karon. Yan to sa nasawa. Ano gingon mo? Ano yun ko? Kana mga happy moments ba? Agpay ra gaw mga. Tuto bro sa agpay. Pero gyud na. Limod dyan. Sige na, salamat. Hello guys, ato na pong pangutanon si Nelson, no? Yan Nelson. Hello guys. Nakoy pangutanan ni mo gamay son ha. Sama na guys. Sud man. Nganong permanente man sakto ang mga baje? Sa mga permanente sila sakto kay idugo man sila kalingaw. Gidugo kali. Bisag mali, sakto gyapon kay gidugo na sila kalingaw. Daghan na kag nauyab so, no? Wa dito chicks boy. Ha? Good boy Pero na. na kay nauyab. Na Na kay uyab karon. Pero na po kay daghang ex. Nagalubok. alam mo. Nakoy pangutanan nimo pa sa imong ex, ha. Unsa may injong mga kaagi sa imong ex nga di nimo makalimtan? Karangan ding ding. Saan sa? Ging. Buguya ta. Email guys. Ahong kinakuskang agaw day, ha. Aw ni pangutanon ni ang kinakuskang agaw. Mo ni kinagwapuang tao sa anlot. Ha? Yaw. Nakoy pangutanan nimo gamay gaw, ha. Unsab na gaw. Minjo naman ka, no? Single na. Unsa may imong nganong permanente man sakto ang mga baje? Matay di ko katubag na gawa. Nganong permanente man sakto ang mga baje? Sana ito ba karon? Kaya siguro kompleto sila. Ha? Kompleto sila. Napo kay mga nangaging uyab gaw, no? O gaw. Daghan. Mga duha ra pud ka buok gaw. Duha? Unsa may imong kaagi sa imong uyab sa una nga di nimo makalimtan? Geng geng.
Unsa to? Game. Sige.